Hala! Awang na gyud ni! Hala! Nakakuha na ko! Yes! Daghan pa gyud ni diri. Kay daghan kay bato. Hala! Dako kayo! Unsa ni pagkuha? Agay! Gilagay pa ako! Agay! Ma, unsay sudan? Ah, mao pa bagmata? Sudan dayo gipangita. Naidila nimo, mao na isudan. Tapuan kang dako. Ma, unsay sudan ba? Gutom na kayo. Wa pa ko kaluto. Nganong sudan na may mong gipangita? Ma, basig nay awang di sa pispan. Panguha bi. Lami kay nabutang og butter. Ikaw hinaya akong batiron ron. Wa kay pulos diri sa balay ba? Ma, gusto ko gawang ba kay nag-crave kay ko gawang. Unsay pagtuon nimo aning pispan? Nay awang? Utok gamita ba? Nay butiti dire. O gusto ka, kilawa. Hala! Gikasab-an lagi na sa mama akong darling. Ma, gusto ko gawang ba? Ay, nangita day siyag sudan. Unya awang iyang gusto. Suntukon ta karon. Nagyango-ngo kang wa pa ko kahuman sa trabaho. Gusto day ni mog awang. Don't worry, darling, I got you. Manguha kog awang. Pasapa na pug koron. Karon, naa na ko sa kong paborito nga sapa. Daghan magani diri isdang tilapia, awang na baka ha. Taysa, naa may baka? Baka, paagi ako. Amigo bitaw ta. Manguha ra kog awang. Eh, napagyoy anak. Basig manggukod ni. Naa ba kay awang diri karon no? Pero naa may bato daghan, manuksok ra man na. Wala may awang, pero sige lang, mangita ka ko. Naara lagi ni ron. Hala! Awang na gyud ni! Hala! Nakakuha na ko! Yes! Daghan pa gyud ni diri. Kay daghan kay bato. Hala! Dako kayo! Hala! Dako kayo! Unsa ni pagkuha? Agay! Gilagay pa ako! Agay! Bullshit ka nga wanga ka? Di pa ako nimo ha? Sakit kaya akong kamot? Paita ni may gugmata oy! Masakitan pag yun ta! Usa ta sugdon! Pipes naman siguro ni. Pwede na ni tunuan. Naa pa baka siya karon diri no? Ay, naayang mama. Hi, auntie. Maingod ko. Hi, te, kanang naay mong anak. Unsay ato day? Bulingit lagi na imong tiil. Ay, kuan manggod auntie. Nanguha kog awang ba? Di ba ganahan man imong anak ani? Nganong kabalo man ka day? Ay, anak man ang mahigugma auntie. Updated perminti. Sige day. Huwat sa diri day kay ang hangatuon akong anak. Kustan, bako diha kay nay nangita nimong dalaga. Kinsa man na, ma? Basta, gwapa unta, bulingit lang kay tiil. Unya, naidalang awang. Time pa. Kato nang naibog na ko no. Gahiya gyud ulo ning bayhana ni oy. Niingon ko nga di na mo balik diri, ni balik na hinuon. Gawas sa to didto ba? Kay nagpaabot to nimo. Mura pug kag kinsang gwapuha. Kamuka ning bayhana ni oy. Maiibkay ko ani ron, bantay lang gyud ning bayhana ron. Ikaw pa'y giduol og bae, magpadili-dili pa ka. Ah, mapabilin kang ulitawong guwang. Ikaw ba, gahi kay kag ulo, di ba niingon ko nga ayaw nagbalik dire? Wa ko nang inahanglan anay mong awang, pero og nahigugma jud ka nako pagdala diri hito. Ay, hito ra da imong gusto? Way problema, kay andam na ko nang kuhaon para sa imuha.